and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Pinaagi ni Karode. Hapit mahulot og kamatay ang miso nga mga kaaway. Dihado na kita netong tungura. Apan, nakakita og maayong paagi si Karode. Gibungkag niya ang dakong pangpang sa mga granada og nabuak kini. Og miligid ngadto sa mga kaaway. Og mahinungdan nga luwas pa kita ang tanan hangtod karon. Busa mga kauban ko sa revolusyon. Waysa si Karode. Biktima na siya sa mga lipat-lipat o lances ni Calusio o sa mga militar. Waysa bisan gamay si Karode. Baboy si Karode. Kung may traidor man sa revolusyon, walain kundi si Calusio. Ang si Commander Rode, usa ka bayani sa revolusyon. Usa ka bayani, ug matuod nga mapulang mangguguban. Mabuhay si Commander Rode! Mabuhay ang revolusyon! Mabuhay ang Partidong Komunista sa Pilipinas! Mabuhay ang mapulang manggugubat! Mabuhay si Commander Rode! Dili ko mo to sa mga pasangil. Matinud-anon si Commander Rode. Kaniadto pa siyang matinud-anon. Mabuhi ka, Commander Rode. Salamat sa imong kaayo. Salamat yun kaayo. Dinuko ang o ni Rudy nga nagpabiling naglingkod. Wa niya iatubang ang iyang naong sa mga revolusyonaryo tungkol kay sayod siya mismo nga midaog siya. Labaw sa tanan, sayod siya mismo kung unsa gyud ang tinuod niyang pagkatao. Hain ang komandera. Nasa sod. Nagsulti og sinang Yuli. Lakaw, sudla siya kameri. Gisugo ko niya nga may ipahimangno siya sa tanang mga pangu sa squad. Ariyo na ko siya. Sige. Atoon na nako ang tanang mga squad leaders. Milak baya ko ganiya. Dong Rode. Salamat nga na matud-an gayud nga. Dong. Dong Rode. Manggawas na mi si Suping. Dali na, Suping. Anong ila? Ari na, Miss Kawas. Dali, Suping. May ipahinomdom ko sa mga sinaligan sa katawan. Mutambong ka sa palihog. Sige. Sayot pa ko. Bisan kinsa, may katungod sa sama ni atong hitabua. Tungod kay way igsuon, way kinikanan, way asawa, way bana sa revolusyon kung makasa sa revolusyon. Pasaylo ako. Wakay sa akong rosa sa digma. Rudy. Mary. Sira na to ang pultahan. Kimingaw ko ni mo. Kimingaw sa kunin. Mahal ka na ako, Rudy. Mahal ka sa kailako, Mary. Pasaylo ako. Padili ko nagapungan ang grabe ko kay kamingaw ni mo. Mahal ko. Kimingaw sa kunin mo. Mahal ko. Papa sila ka Agnes. Misod si Kameri sa kubo. Yang gato si Karudi. Ano na dugay man ka? Ako tuon. Oh, sige, paliw ka, Pedring. Oh, ay na lang. Nena silang duha, oh. Mga kauban, magsugod na ta. Yan na si Commander Rode. Palikog papilit ini sa bungbong kapidring.
aron maklaro gid sa tanan. Oo, Karodi. Paabuton sa nato kadiyot. Iplastaron ani kapidring ang maong papel. Aron nato makita o maklaro ang structure sa mga kaaway nga gipanguluhan ni Colonel Ronald Joaquin. Mana, Karodi. Salamat kapidring. Kung asa ang tumoy sa stick, inunot sab ninyo ang inyong mga mata. Magsugod data sa pasiunang buluhaton alang sa mga kaaway. Ang kinaibabuan, mao si Ronald. O kini, si Benito Castillo. Usa ka asindero nga mapahimuslanon ngadto sa kusog sa mga pobring saop. Gawas nga asindero, usa sab siya ka smuggler. Mangutana mo, nganong gawas nun paghapon ni siya? Kana tungod kay Marcial Lucaron. O kini siya, palangga kaayo sa Marcialo. Sa dihang nagpapili si Ferdinand sa pagkasenador, kini si Benito Castillo. Kini. Usa sa mibangka og dakong kantidad aron mo daog pagkasenador si Marcos. Diyang na senador na si Marcos, nagsugod-sugod na sab kini si Benito Castillo nga naduol sa dughan ni Marcos. Tungod kay halos ang kayutaan ning isla sa Visayas, ang mga tanom halos mga tubo. Og dihang na senador na si Marcos, anam-anam sab nga misibaw ang nga ni Benito Castillo. Og sa diyang milansar pagka-presidente si Ferdinand, usa kini si Benito nga naghatag og dakong ayuda nga modaog si Marcos pagka-presidente sa Pilipinas. Sama sa daghang mga kwarta aron gastuhon sa eleksyon. Gawas sa dakong kantidad sa kwarta, guns. Mihatag og mga guns si Marcos. Nganong gi-concentrate nako kining tawhana? Tungod kay siya mismo ang nag-finance sa mga operasyon sa mga militar dinhi nga gipanguluhan ni Colonel Ronald Joaquin. Ug ang close ina ning Castillo, way lain kundili ang kauban nato kaniadto nga mao si Lucio. Daghang naibaw-an si Lucio bahin sa revolusyon. Niya na kita sa importanteng bahin sa makuti kay natong mapulang buluhaton, mga kauban ko sa revolusyon. Gihangyo na ko ang mapulang atensyon sa tanan. Kinahanglan nga inyo gong itiltil sa inyong mga huna-huna kini makuti ug malisod kaayong buluhaton. Adto na ka? Nato ko. Magdugay mo? Apa ko may bawo kano sa ni mo balik. Usa ka na kong derby ang apida ni Sir Benito. Basig manhog-tuhog ka dito mga babae, ha? Iya man nagkakati. Ay niya gamit na ako, ha? Kay masira niya ko. Sabar ay. Sige, rene ko. Wow! Tuan na siya. Hello? Tuan na siya. Gusto ko may giwat diya. Niyan ako sa itong suking pensyon house. Oh, cute ka, Noy. Oy, na anak ko. Hi, Loy. Ay! Oh, koy. Ganun na ako nagkuwat mo. Maligo pa ko. Maligo pa ko. Ayaw na. Ganahan ko muhawak sa baho. Baho ustil.
Gawas na, Sir Benito. Nakakita mo? Nakakita kayo. Si Lucio gyud ang close-in sa hakog ng asyentero. Kami mo ay mo angko ni Kalosyo. O kitang duha ka, Rudy. Ang muatake ni Benito Castillo.